Hi guys, good morning. Supposed to be mag-work na meron Monday, but we got tested positive with COVID. Kain ako na feel niya mo itong positive ko. So, ako na sanggi nag-swab na sad ko another one dayon positive, and then so nag-swab sad siyang very positive, diba? Diba? Very positive. Very positive ako. Suksok mo dyan ako sa ong ilunggod. Pero So, wala. Wala ko'y na-feel. Wala ko'y gana. Wala'y taste buds. Or sinus rad ako na-feel. bitaw lain ka akong na-feel ron. Ilantan ko, sakit kaya akong uod, then katol kaya akong tunlan, then sakit kaya akong throat. Nagpabook na may para sa among PCR test. Matumi niya 2:45. Kay man protocol man sad na sa among workplace. Na once positive ka sa rapid test, magpabook na din kag PCR test. Muna mo i-submit sila. Last week, na ako'y resident na naay COVID, so probably mauni siya ang hinungdan. So, ano siya guys, manginom sa mi og. Saan siya? Ginger tea sa labat. Yung favorite? This is my favorite tea ever. Ginger tea. So guys, maski na nag-positive mi duwa ni Kuy kay at least si Ethan negative return siya kay naapa siya 1 week practice sa yahang NL team, and then naapa pud siya 2 days practice sa katong isa ka team. So happy tang kay siya, but need jud niya mag social distancing sa amuha. So di sa siya pwede tapad-tapad sa amuan. And then, needs siya mag-mask kay kailangan man, but we'll see how this goes, guys. So, muna siya. So this is it. Yeah. Mato na mi para magpa-swab. PCR swab. Hi. You guys have an appointment? Yeah, 2:45? Perfect. Have you been here before? Yes. Okay, so just up the left lane here and just stop at the stop sign to talk to the nurse. Okay, thank you. Thank Have a you. good one. You You too. too. Hi, just one person there being tested today? Two. Okay, you can drive ahead to the garage there now and somebody will be with you shortly. All right, thank you. You're welcome. Nana. Duha ka buok ko. I'm here. Ma. Okay, it's all right. MCT. We got a And your date of birth? May 25th, 1990. Perfect. Have Okay, you had you had swab this done before? before. Okay, Yeah. so you know how to get Okay, your that results. Yep. website We'll down take a there look. and your MCT, sometime tomorrow morning you get your results online. Okay, If you got any questions, you call them 1-800 number, okay? okay. Okay, are you ready? Okay, I'll Thank you. You're welcome. Thank you. You too. Thanks. Hold on, thank you. Thank you. My God. Kasakit, Jod. Mga to guys, mga ulit na may. So, see you later na. So, naara may gihatagan na may ani.
Dara may mag-check. Oh, Dara sila yung website. ano siya ang kalaki diri sa Finland. Money lang kalaki. So, see you later, guys. Kita mo sa mong naong ganiha. Toxic. Wasak ang ilong ni Munisa. Corazon. Hi guys, good morning. So second day na no? Second day na sa among COVID journey. So gabi same magyapon. Gilantan ko, sakit kaya akong tutunlan. Ay nako, na makamata jud ka ba? Kamata ka sa kasakit sa among tutunlan. So, mananinom na kong tambal. How about you? Kamusta ka? Muscle pain. Okay ra. Madara ni. So, to siya. Some plan karon kay mag-tuop. 3 times a day. Later ato i-check kung na may result from yesterday. Oo. Bitag. Magtuob sa me, guys. So, guys, manami og tuob manasad ko. Niya naghabos ako diri kay kitugnaw kay after tuob, no? So, karon mag-check sa ta guys sa result sa amo ang PCR test gahapon. Unsa na ang result? So naa na ta diri sa website. Anya na ni sila gipangayo diri. Mo lang nang fill up. Uy. Muna sa tube. Anya. MCP. Sama na. Ato na ning pisliton ang get results. Ready naman guys. Ready na ka? Ready na ka? Koy, ready na? Sige, ito ng pisliton. Dara! Positive na positive. Wala ko ka-get over. Positive jud ko. Klaro na. Wala ko nag-expect. I thought, dali ko positive. But, positive today ko. Nang pisliton ako ng pisliton. Positive food ka, Koy! Negative. Anak ko, negative. Positive food ka! Oh my God! Yatay. Bakit kasi nang hawa ka sa akin? Hello, good morning! Morning. So, day 3 na. Day 3 na sa itong COVID journey. Day 3. Kumusta? Gamay na lang kantol sa tudulan mo na. Wala na ko gilantan gabi. Wala, no? Wala na. Wala. Ako na-feel ron kay mas better na siya. Thank God. Mas better na siya ron. Magkuan gapon may magtuob and then maligo kay pa may naligo. Di mo ka pwede maligo. Maligo sa ata then magtuob. Pero mukhaon sa may kikigutom nami. Kaon sa may kikigutom namin, no? So, maon niya among breakfast, guys. Cereals and fruits. So, ako kay cornflakes. Kayang kay cereal
cornflakes and Rice Krispies. And then, among fruits, kay kiwis and pineapples. Mo na mong gipangaon jud since na COVID mi kay. Labi nining pineapple and kiwis kay. Dito na siya if na kay cough and colds. Kay dagan kay vitamins. Na? So, mounds at me. The next day. Hello, good morning! Good morning! So, day 4 na sa among COVID journey. Day 4. Kahapon, kay murag weather sa St. John sa among gibati kay on and off. Okay, maker na minute, then next kay tagsakit ang muo, then okay na sad me, then next kay kasukaon na sad me. Siya day. Ikaw sad. So, first time na ako natugabi na wala ko kamata kay wala na ko kamata sa ako ang ubo. Di na kay katula kong throat. Ikaw? Katol. Pag morning, katol kay siya. Straight akong tulog gabi. Straight. So, mo na, late ko ni mata kay akong gi nam-nam ang tulog. Mawi ko sa akong tulog. So, karon nag-ready namin sa among breakfast. And breakfast pero ang oras kay dusi na. Brunch. Kay dugay mo kay ko ni mata. Time to eat! Oo na may. Alex, susuwag to kay Paraway COVID. Kaya na. 1, 2, go! Cheers! Talap. Good night! Good night. See you tomorrow. See you tomorrow! Good morning! Karon pa min mata. Day 5. Tan ako pag buntag. Actually 11 mag quarter to 12 na ron. 12 Mata ko naman. mga 12 naman. 12 na today. Mata ko buntag, ganyan buntag ni handa sakit ang ulo niya. Lain mong lawas, katul akong tutunlan niya, katul akong ilong, kasabot mo na. Tama ko tambal niya. Ito ko balik. Siya, tulog ra siya. Ikaw, saan mo napin? Katula akong tutunan. Sakit iyang tiyan. Balik na gamay akong tingog, no? Na? 6 hours later. So, mag-dinner nami guys, or supper. Dayon, thankfully kay si Ethan, negative rigid siya na, rigid siya natakdan, no? Kay, sige man sad siya o palayo, and then, wala na jud may duol-duol. Most of the time, kay magmas siya, jud no, mas kinaa siya diri sa balay. Like, for example, karon mga unmi, so amo ipakita ninyo. Asahay ko magdungan mi kaon, pwede ra gihapon no diri sa sala. So tara.
So, mga nami guys, ako na siyang tawago, no? Itan! Mga una! Amo ang food for tonight is... Tadang! By Chef Sonyang Ki Tapsilogs. Tapsilogs. Dara may mga unsa. Dili may maon sa sala because na ako'y ganan tanaw ng movie. So, mag-wait lang ta niya na mugawas na sa room. And then, pakiton ta mo sa ihang spot diri sa sala. Yan tiny spot diri, no? Hello? Hello. Wala siya gamas ron. Nga nawa ka gamas? Wala ko kabalo. Kaya mura na nagmas? Mukhaon man ta. Sige. Oo na, mi. Kaya ka? Sige. Kaon na. Dalawi ang food. Sige, kaon na. Kausad. Kaon na lagi ta. So, mo na yung spotter, guys. Mura na, bye. A few minutes later. Kuyawa, I'm staying at a children's home in Houston up Diba? Hello. except I ain't staying exactly. I'm on the run, you see. Good morning. Good morning, guys. 6th day. 6th day of our COVID journey. So, I think mauna ni siya, guys. This is it. This is the last day na. Free na may sa mga sakit-sakit ya. Yeah, 6th day ni, pero 7th day na gini since nag-positive me sa rapid test. Oo. So, 1 week na. And that's it, guys. Thank you. Thank you for... Makaligo na may. Maligo Sada? na may. Thank you for... Thank you for watching our COVID journey. Ana, maligo na mi unya, no? Unsa man? Ay, lasa na thank you for watching our COVID journey. Hindi, mana na ta. Balik We're feeling so much better na, no? Though, clog yapon akong ilong. And then I can feel na dagan pa kay kong phlegm. Pero, wala na tong sore throat. Wala na. Wala na yung body aches. Wala na sad ka. Kasukaon, no? Katul na lang siya. Mga katul na lang sa tutunlan. Pero, that's it. Yeah, so, mauto siya, guys. Inom lang jud mo og water, lots and lots of water, then yung vitamins, especially ang vitamin C. Then, yeah, fruits, ka na mga citrus fruits, mga rich in vitamins, na nindot na siya, especially katong pineapple. Nindot na siya for cough and colds. Unya, lemon pod, no? Lemon. Warm lemon. Nilumi og kato first to na ginger. Kaya grabe ang ubo. O kaon jud mo. Para sa ko wala ko'y panglasa. Pero kaon ka pong ko. Bisog wala ko'y ganahan. Kaon lang jud para pang strength. Pero ni Lucy og half pound. Huh? Half pound? Diba? Oh, kung imagine na kung diday ko mo kaon sa. Wow! Nadaot na siya. And then, thankfully, negative work si Ethan. So, maskin is, narami sa isa kabalay. Wala dyan siya nataklan. So, siya ragid ang wala pa na COVID. O di ta siya ma-COVID. Yes. Mo na yahan ko ay mission. Mada na yung mission na di siya ma-COVID, no? So that's it, guys. Mga na mi. Unya, maligo na jud mi. Finally. So, Thank you. Thank you, Lord. yes. We'll see you next vlog. See ya, guys. Bye. Bye.